na maggamit ka ng shampoo mo na magmupalit og shampoo nga wala naapay gani unod gibitasan na sadto. Yung bitason ko ng imutian hinuron na. Tingin mo ko ano. Isa mo na yung magilaban la. Yan yung mga dulo kato pang kuan niya. Dito sa sapa, yung dagat pang nangaligo pa ni. Ang gibot ka lula dra? Bomba! Dungay kayo mo kuan ani sige kaut dal pagdali na kay. Bombay sa giplang dana bang. Ay. Bombay isa ba? Aloy. Magbaging mo inuuron na. Nga, bayag langkap ng imutian. Yatihan ko na. Gid magundang pagbomba og dili ko mahuman ha. Kit naman sila pa nun rin. Wala. Dali na yun. Basta maingon ko bomba-bomba ayaw na pagsagad sa kuan. Hawa, sige. Sige ba? Dali ko. Dali ko hubaw. Tingalig ma. Ampak kanyo kayo ng diaron na. Kaya ka ho, mula. Pon ayaw di paglakaw di ko mahuman ha. Wala na niya. Mula ko na po. Sila. Ikaw man Ano ako. yung kaninduwa po? Pagtrabaho niya ang pagwaswas. Ano ganit no? Basta, ginagin sa palitan ng bird chicken o na. Sila. Right. Nahurot na to imo 500. Na. Wala na ito nakasahon yung 20 ko na po. Lurat na imo tawo-tawo ron. Sila. Sila. Maglurat na iyang tawo-tawo ron. Ayaw pa ko na kay Leke. Nagbuan usot lang ang tubig sa prangan na kay Leke. Gusto na, kami nang litsi mo. Ang bilang bras. Sige lang kagkwintahan. Sige buan ko na imo kinaon. Na. Jamila! Jamila! Hi Sam. Hi. Bangs-bangs lagi ka. Ganito sa dito o paano? Kaya yung wala ko ng bulo. Ligo na ka. Sabon nga, Carla. Ito na. Kala. Kala. Tapos paliti na itlog po. Paliti itlog lang. Ang ay dito lang, oy. May usapan tong ulo sa buwan. Isa? Sabon nga, Kala. Isa ka putol. Sala. So ay lang, oy. Kayo man ako naglaoy. Amoy usapan ng ulo sa pika sa ulo sa buwan. Ulo na sa ulan ba? Itlog ba yung gusto na? Kanang mga hotdog. Ano, iyakot na nga, di mo siyang palit itlog. Wala, nung iporta, ulit na. Oy, magka mapalit ako nang dili, mag-agwag ta ka ginamos, na ay ngising-ngising ka ginamos, na ay bulinaw. Na ay law, oy, ayaw ka kay ako, sukol ko. Kamuog na amoy mga kwarta. Butang ba? War, ano lang. Ah! Ah! Kanang tabla, brasanan niya, kasabot ka? Ano mo At ka? tumang kahangat dito sa balde. Anong katablo? Ano, lakaan, lala.
Awa ba? Trabaho. Dugmo ka. Sige ra kag ingon di na ka molabas sa sanina ni Wako. Ang nabahok naman ni mura magbahok ka. Halila! Ano ka, bahalag mo. Bahalag mo ulod. Oh, balag uluron di na ka molaba. Ay! Sipit karon. Kanang kuan ha, kanang imong pantalon ibutang dayon kay aron wa na dayon labonon na. To apa bayay labonon dito sa ibabaw? Gilis pa. Sorry. Ha? Sa uban kay tindahan dito Corwina. Break na yung butang. Napalitin na pag-itlog. Kaya mo na pag-igo. O buba. Nag-ingon ko to ay laoy dito na ay ulo sa bolad usapa. Ayaw jud ko La, papalit. itlog lang latag. Kutsura mo na. Sadya kay korta wa kang palit itlog. Lipalit ng kao. Kamton. Pag-itlog. Unya nahurot dayon tay imong korta nga mao rin ang kanton ikabog itlog. Na, amang ko. Gipang unsa. Kanang Unsa gipang unsa? nang hula man si Jeremy. Na, Kung guman nagbayad. pahuram dahil. Mao na intaon sige pa mo lang tulog-tulog ang uban ng eskwela na kay piece to piece. Kamo tulog pa mo? Naspila na din sila Jeremy. Ay na! Yeah. Mao na tao nga naay huna-huna nga mag-eskwela. Pero ikaw, ang imo huna-huna, Ay, wala mong kuy katong pagod. ang imo huna-huna, Wala pa mong ganyan spilas Jim. Spila na. Biskay pa eskwela na ka sa imo mama, ang imo pod papa mo ay dili. Pulos man siguro mo gipanlisuan og ulo. Utok, kinsa ka siguro na inyong mga utok. Nang dala-dala man lagi to og portfolio o sa nang Paano to? Mujol. Naku, mag-spila na ko. Ang eskwela nakasang. Wala mo na ikaw spila sa. Ha? Wala ka spila. Sige, pwede mo lakaw si Wako ron la ug di pa mawaswasan. dili. Wala ka, wala ka. Na. Pag uli gani ha. Wala sinae kay habuan ko naman tanan. Kung uli pa ka kung di pa ko ani mahuman. Naingon kag mauran ni. Wala na ba sang kol noon ni. Lakaw na lang. Kay sabaw dito na oy pagbahog na. Pagpili lang tulo ka klase dinamos. Grabe, sana lang. Ngisib ay imo. Bulinaw ba? Pampangasinan ba? Lain ka lang. Di na ka mula ba sa niwa kong kanina. Nga unsa o maniwa din sa sinina. Wow, Di labhan kay naay ang mga igsoon di man labhan. Kay iyang tae ka nipilit na. Nipilit na sa barip. Kita kasang. Kita. Oh. Buwan taon gani. Takuran ko. Yun sa si Wako. Ako, ay pagkagita di raon ko. Kabastos na. Ako ni anaan kay badak kay na. Mama, gilis ito ah. Ipakita din ni Wako sa imo ang tae siyang short. Kay, unsa man kay. Tuan kay. Butang niya. Dagan na po kay kog labonon la. Pero ipalondre na ako to.
Imo ni kikit ka ni? Wako. Lang labaw sa pala. Sa una, malaba mi. Sapa pa may nalaban sa una. Asa nang sapa? Diha. Ay, kami kay maglabaw po mi sa sapa. Dali man sapa labhan good kay. Dali. Dali ra magkaayo kay pagbuwas-was. Hindi na magbalik-balik ang kuan. Tubig, largo dayon pagka makuha ang buwa. Magbus-bus bangani mi sa unsa anang sapa. Na may sapa dito paana na paubos. Nandito rin may mga sa may ibabaw. Dito rami. Ligo pagkat sa pasang. Ligo. Kami nga din lang was-was ko dito Gana ko. Walay linta. Wala. Guys, si Ila dito Ay si Ila dito Ila. Sila. Katang kauban gud na ko. Amiga ni mo? Oh, Hmm. kauban ako to katong duha. Nanglaba po sila. Wala. Ligo sila. Oh, ako din. Dito sa Surigao la di ba naman may labahan ng sauna lang murag busay. Nindot pa dito lang no. Layo. Presko kay tubig. Layo kaya mong nibiyahan. Na, nag-inom na po sila. Unsa na katong sila papa. Kasi kauban. Si isa katong sila papa. O isa katong Iyang mga igagaw. o Sila jik-jik. dili ba katong dariya ba? Katong dariya. Si kuan buloy. Dariya. Naman na po sa tira. Darini. Naman na unsa. Tantahan. Ay, si Papa nagsuka sa kanan. Pero, Suka siya. nag-atupara siya. Niya na ulian na. Oh, balay. Nga sa man si Rayron. Tadi to balay. Yung sa man. Nabunso. Nagluto man siguro to. Giunsa ni mo yung papasang to nagsuka? Pa, ayun, nag-inom pa. Kay, paraan na kay Papa ba? Ayun, nag-inom na. Gusto na ang baka na Yung baka ka nang magkukog. Ako nga na, wag ka nang magkukog. Wag ka nang magkuba. Ano, gyud. Naminaw siya sa imo. Ha? Naminaw siya sa imo. Wala na siya nag-inom ron. Wala na. Yun na po si Lula. Dali na. Kay si Lula mo inom ang gyapon. Di na ko na. Pero dili man magsuka si Lula niya. Tulog raman si Lula. Bitaw law, di ko kakita nimo nagsuka ka la. di man kumusuka mo. Hindi mo kayo di na ko. Murag bubalik na. Hindi na man kumusug na ko. Ay pampatog raman gyud ang imong inom. Papa, kayo sinusuka. Nga naman, Kain tumakay. unsa siya musuka sige daw. Sa man mag-unsa man sa magsuka. Wala. Yung anak. Dako ka di ka mainom. Pila lang po. Very good. Ano isang sila Wala lang. ba ako module? Anak. Wala ba ako module? Ano gid ay sundog sa kapa. Kay Papa, di man eskwela. Ako raman ng eskwela kanita nga na mga sanina.
Na mga unsa kanang napay unsa wala suta. Napay kanang unsa dali anak dali gapo kaayo. Kung yak kung eskwela na ko amo ko bag dito di na ko magumuda ko di ko mo inom ko lungit kada Wala. Yung sa dili mo nan. lungit ba George di ko inom anak umuda ko di ko mo inom Oo. eskwela lang dito ko Mo na nindot. Suma. Kay para mapalangga ko ni mama. Para magpalangga kay kuan man kay parehas naming miray. Mga buotan mo. Oo. Di mo mag unsa. Di mo mag udak ko kami kay di mo mag-inom. Sila lang gabi. Mo na nindot sa padayon gid na. Bantay lang dito sa pag-inom ka. Kahit naman ang edad. Bye. Adil kay to, di pa man may eskwela sa Adil kay to pa man gawin pa man siya ako 5 naman. Imo nga wiray? 6. O sunod ra din mo sa right? Ay unsa man eskwela na ko. Anam ko regalo. Nga katik-tik ako nagbubahan tik. Lola kay wala naman si Wako. Ayun si Lola. Yan na to. Pas. Ano kala? Was-was na lang ka? Mauga ba din ako nga dag-uman? Ayo. Uy, nak mo aja sa. Palit ko. Chicken hotdog. Chicken hotdog. Double kami. Ay, 5 na lang. Hindi, ano ba ako? Ba na pili mo lang? Ibutang Manila ni Telanggana orang. Last na na? Yan, tama na. Ay mga katiktik, naman ako paglaba, manhalay na pod ko. Maura tong among vlog, hinaot ka malingaw mo pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye. Bye! Sa kiris na na, nila skiri, skiri, apapam, pam, papapapapam, pam, pam, rapapapapam. Na. Naman. Sap. Isa. 1, 2, 3. Got my mind on your body, on my mind. I just need to take a breath. Anak, walang pakatis sa ilang kasama. CPM
Sara Duterte.